Maayo kay nindot kayo ang timpo karon sa panahon. Hayag kayo ang adlaw. Nya walay mga ulan. Sa ato pa, walay makasagabal sa akong pagpaninda karon. Wala pa may customer. Maayo ani, mag-andam ko daan og 5 katuhog para kung naay customer, makapalit dayon sa akong paninda. Karon, libaga na akong gihaling nga uling. Sa ato pa, pag human akong tuhog, ako na ni dayon kita. Ang Na floating po, tela, floating po. Woo! Ano? Ano lang? Ikaw na. Ano? Ay! Grabe, inita sa panahon, oy. Naunsa naman taon ni panahon na ni? Wapag ka na humanda, trang, kaganina ramang kadiha. Wala pa lagi, ma'am. Ano sa mga paganitan, gutom na kaayo paganit pa ini. Unsa ni mong giyaw-yaw diha? Ano man gud, ma'am? Aw, abi man akong nagyaw-yaw ka diha. Oh, ikaw na dong pawik, saan wala pa makakasugod ng kural diha? Agay! Uy, ma'am. Mo pa gani pag humana ko. Pusti gani taod, ma'am. Nya, kural dayon na lagi mo ako nang giandam. Ana ba, paspas ang trabaho kay gisulduhan ka og tarong. Grabe po si ma'am, strikta kaayo. Kanang yaw-yaw nimo diya, ma'am, no? O giandam pa na nimo painit, malipay pa mi. Labong gutong kayo, hapit na biya alas 3. Tama gyud dong pawiks. Pwede mi mo request kanang ginanggang lang. Ikaw ha, rekas pa ka? Hini ba kay kamula ba? Sige dudong pawiks, andaman ta mo, ginanggang man kayong gusto. Maria! Mami! Dire. Kana ma'am ba, unya, sugdan na ako ni kural aron. Mahuman ako ni karon. Maria, paliti ko og ginanggang dito kay papainit ato sa itong mga trabahante. Pila ka buok? Pulo lang siguro. Ah, sige, kwarta mami, bi. Ay, eso, kamunay ko kwarta. Magkuha sa ako. Ginanggang, pulo ka buok. Ginanggang. Ay, tignan kayo. Dito, mando. Minta kay mamay ito ginanggang dito ba? Niya, wala makoy kwarta. Lagi tisoy, gutom na pud kaayo ko. Ang polusyon. Papalit Oh, ako saan mo ba yan? ginanggang. Kuan ka Wala ka buok. Pulo ka buok. Ay pulo ka buok. Uy hala Maria, wala naman ni kaabot. Walo naman lang ni kabuok. Ah, sige, kana na lang walo. Ah sige, lutoon sa nako ni Oh, kadali sige, ha. sige. Wala si Maria oh. Maria! Uy, tisoy? Kinsa na yung kauban? Ay, si Itilmi! Kachot lang ah! Ano siya? Wala pa man na naluto. Atos ako dito oh. Oh sige. Bayad ko daan. Oh, sige, Hindi salamat. na lang sukli. Kaya ninyo yung duha. Oy, nagligo-ligo lagi mo din ha. Papila ko ninyo, be. Dili ko eh. Grabe. Gusto tayo mag-ipalit, Maria. Saging ginanggang. Kuan ka po, walo. Paligoon ka na mo diri. Taga-imi. Ni, ipapainit man to sa trabahante. Kay naa dito sa Uncle Dudong Pawex. Nagkural niya. Si Auntie Petra po, naglaba. Ah, ayun na lang, oy. O sige, tagaan ta mo. Paligo ako. Sige. Sige, bantay mo. perting lingawan ni Maria oh. Ako'y dula sa inyo, padugayitin yung tunga. Sige. Sige. Sige, Walay malika. Sige. 1, 2, 3, go! Hoy, doon pa kayo imong nang. Hoy, doon ko. Hoy, sigasan kayo si Telmi. Kinag-honor ron niyo. Ay, tikasan ka ka, Bernard. Busa. Sige na. Yan na, Maria, mukhaon sa tagsaging. O sige, pagkuha dito, Tisoy. Ah, si Itel lang, kuha dito, Itel. At tulog ka, Boktel, ha? O sige, pagdali. Sige, Balik dali. doon. Dali. Dali, Bi. Pagdali ka na ka. Okay, Bi. Daray na ka. Kulami. Mukha mo. Naghahanap. Ma'am, asa namang painit? Gutom na ko. Bulat lang. Ma'am, asa na bitaw mo ang painit? Ganina raman to. Gutom na kayo. Ikaw ha? Wala pa ba kay Agi diha? Ang siya may agi, ma'am. Kadako na akong agi, oh. Anong dugay man kay ni si Maria, oy? Ako daw apason, be. Bantay lang ikaw bataa ka sa kuha. Lucio, nakakita ka ni Maria? Tay, impas ni ron si Maria. Tura si Maria oh. Maria?
Sugo man ta ka og pamainit. Karon ka.